Kini ang St. John the Baptist Church sa Barangay Poblasyon, Jimenez, Misamis Occidental nga gitukod sa mga Kastila. Naila ang Jimenez nga usa sa pinakakaraan nga lungsod sa Misamis Occidental ug sa Northern Mindanao. 80% sa mga residente sa Jimenez mga Romano Katoliko. Busa sagrado alang kanila ang St. John the Baptist Church kunan Iglesia Parokyal de San Juan Bautista. Kapin 160 katuig na ang simbahan sukad kini natukod niadtong 1860s. Gikonsiderang pinakakaraan nga simbahan sa Mindanao. Dunay kini gitason nga 150 feet, 40 feet nga gilapdon ug gihabugon nga 50 feet. Ang architectural design ini mo'y kasagarang disenyo sa karaan nga mga simbahan sa mga Espanyol nga dunay terrace. Hinimo gikan sa dinugmok nga corals ang bungbong sa simbahan samtang gama sa hardwood ang mga haligi, mga bangko ug hagdanan nga pasaka kanaog sa ikaduhang andana sa simbahan ug mga obra sa pintor nga gikan sa Espanya nga gihimong murals sa mga bungbong ug haligi. Mga painting sa canvas nga naa sa kisame ug dome sa simbahan. Diri sab makita ang karaan nga butanganan og holy water, main altar nga dunay silver plate, ornamentation, metal pipe organ nga gikan sa Saragossa, Spain nga niabot sa Jimenez niadtong 1874 nga ginapatugtog sa mga espesyal nga misa ug ang milagroso nga imahe sa Santa Maria Magdalena nga gingong mihilak tungod sa mga luha nga minagayday sa iyang mga mata. Gideklara ang St. John the Baptist Church nga National Cultural Treasure niadtong tuig 2001. Apan ang iladong simbahan ug landmark sa lungsod naputos og controversial ning baguhay lang tungod sa nag-viral nga video sa social media. Makita sa video nga nangluwa sa butanganan og holy water ang babaeng vlogger. Gihimo kining content sa iyang vlog. Nahitabong insidente niadtong Domingo. Gila ang babae nga si Christine Medalla, 28 anyos. Miani og managlahing reaksyon ug komento ang gihimo ni Medalla hilabi na sa mga Katoliko. Daghan ang nakasaway sa iyang gihimo. Sa video nga gipagawas ni Medalla, naghilak siya nga nangayog pasaylo sa iyang gibuhat. Pero hugot nga gilimod ni Medalla ang gingong pagluwa niya sa holy water font sa naisgutang simbahan. Wala dito ko ng luwa dito sa akong minto. Wala dito ko ng luwa guys. As in, na yung mga tao nakasunod nga nung mga luwa ako dito. Wala may tao nakasunod sa ako. Gusto ko mga ipasaylo sa tanan nga Katoliko kung nakuan man gali sa inyo ang mga nakasalaw. Deleted na sa Facebook page ni Medalla ang video. Kapin 118k ang followers ni Medalla sa iyang Facebook page. Idilit magaling na yun ako ang video pag-upload at to kay di ko gusto mukalat to kay di man ko hindi daw maayo. Before that day atong Domingo, gidelete ito guys. Hindi kinong naluwa ko dito na may tao pag makita nyo sa video nga naluwa pa ko wala pa ko naluwa. Niadtong Martes, Agosto 5, temporaryong gipasaradaan sa Archdiocese of Misamis sulod sa 7 adlaw ang simbahan. Sumala ni Archbishop Martin Sarmiento Humuad dakong sala batok sa kabanalan sa mga butang nga balaan. Nakatakdang magpahigayon og Holy Hour of Adoration ug Solemn Confessions alas 3 sa hapon sa Agosto 7 adlawng Huwebes alang sa repentance kung paghinulsol dayon ang pastoral assessment. Gipahinumduman sa Archdiocese ang publiko nga respetuhon ang sagradong mga butang ingon man ang simbahan. Tungod sa nahitabo, plano makikatubang ni Medalla sa mga pari ug nagdumala sa simbahan aron makaesplikar sa nahitabo ni pasalig sab siya nga dili na mautro ang iyang gihimo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.